Mandaue City Agriculture Office mihimo og training kabahin sa Farmer Scientist Program alang sa mga residente sa Dakbayan ug pinaagi niini matudluan sila sa pagpanguma. Ani ang report. Mulungtad sulod sa 18 ka semana o tulo ka phases ang ilang training. Gihimo kining Farmer Scientist Training Program sa Mandaue City. Taga City Agriculture Office ang mihimo niini kundiin 22 ka beneficiaries ang ilang gibansay. Kausa ang session matag semana kundi intudluan sila sa mga pamaagi sa pagpananom. Lakip sab niini ang paggamit sa scientific nga proseso aron mas mapalambo pa ang ilang abot. For the farmers or gardeners of Mandaue City nga makapacitate na to sila sa tanan mga technologies about kanang urban agriculture. Usa sa nakapahimo sa programa si Krisha nga mipasabot nga daghan sila nakatunan gikan ini. Ang mga beneficiaries mutambong sa sesyon kausa matag semana hangtod nga makumpleto ang kurso. Ako yung mama may naguna og apil. So, it was in the midst of pandemic, nag-school ako. Every week nga kanang mag-meeting sila diri niya, nigulo ni mama, daghan ka sila og kanang mingon siya nga, lingaw kami dito day, inani and ana niya. Mutumurag na interesado ko. Bisan kuno highly urbanized ang Dakbayan sa Mandaue, matod sa city agriculturist, mamahimo gihapon kaayo nga musagop sa urban agriculture ug makaani pagyod. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.